Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Enero 3 giuluhan og ang iyang paghulagway. Ang atong teksto makita sa pinadayag 1:5 taman sa 6. Kaniya nga nahigugma kanato og nagtangtang kanato gikan sa atong masala pinaagi sa iyang dugo. Kaniya ang himaya og ang paggahom hangtod sa kangturan. Amen. Kapaglaom, si Elizabeth Talbot ang tigsulat sa atong devotional karong tuiga, nagaingon nga nahinganghas siya nga nagbarog sa katapusan sa dakong dalan sa karaang syudad sa Efeso. Uban sa katingalahan, kaayo nga maayong pagpreserbar sa mga nangaguba o sa iyang manindot nga ampeteatro. Matod niya, akong gihanduraw ang mga turista nga nagdasok sa syudad sa panahon nga gisulat ni Juan ang libro sa pinadayag. May bisita usab ako sa isla sa Patmos, di nadawat ni Juan ang pagpadayag ni Hesus. Akong gisulayan paghanduraw kung unsa kaha ang gibati ni Juan niini nga isla. Mga kalim-an kamilya sa southwest sa Ephesus nga gipakitaan sa katapusang yugto sa kasaysayan sa kalibutan ug sa dili malalis nga paghibalo nagmadaogon si Hesus. Sa kahayag sa mga pinadayag nga iyang nadawat sa unsang paagi gipailan ni Juan si Hesus ngadto sa mga naminaw. Adunay duha ka berbo sa sinugdanan nga paghulagway ni Juan kang Hesus nga atong pagatutukan. Tungod kay naghatag kini og kasiguruhan gikan sa sinugdanan gayud niini nga libro. Ang grasya maanaa kaninyo og ang kalinaw gikan kaniya nga mao ang sa karon ug ang umalabot ug gikan sa 7 ka espiritu nga naa sa tubangan sa iyang trono ug gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya nga nahigugma kanako ug nagtangtang kanako gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Pinadayag 1:4-5. Magsugod kita sa hinugpong nga mga pulong nga nahigugma kanato. Versikulo 15. Kini nga present tense nga berbo o verb nagpahinumdum kanato sa nagapadayon nga gugma ni Hesukristo alang kanato karon ug sa kangturan. Ang orihinal nga kahulugan nagapadayon. Siya nahigugma kanato ug nagpadayon sa paghigugma kanato. Dayon moabot ang ikaduhang hugpong nga mga pulong ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Versikulo 5. Sa original nga Griego, ang past tense sa berbo nga sa pagtangtang maong gitawag nga aorist participle nga nagkahulugan og usa ka nahuman nga aksyon sa sanangagi. Busa dinhi atong makita ang duha ka berbo nga naghulagway sa relasyon ni Hesus kanato. Siya nahigugma kanato sa padayon og sa walay hunong og iyang gipalit ang atong kagawasan pinaagi sa cross. Kini nga duha ka berbo mao'y nagporma sa kinauyokan sa walay katapusang ebanghelyo. Kapaglaom, daghan ang wala makasinati og tinuod. Walay kondisyon nga gugma niini nga kalibutan apan ang mensahe sa Dios nag-usab ni ana. Ang katapusang yugto sa kasaysayan sa kalibutan nagsugod sa paghinumdum nga si Hesus nahigugma kanato ug nga iyang gipahigawas kita ug iyang gipalit ang atong kagawasan pinaagi sa cross. Kini nga duha ka verbo maoy nagporma sa kinauyukan sa walay katapusang ebanghelyo. Kapaglaom, daghan ang wala makasinati og tinuod. Walay kondisyon nga gugma niini nga kalibutan. Apan ang mensahe sa Dios nag-usab ni ana. Ang katapusang yugto sa kasaysayan, kalibutan nagsugod sa paghinumdom nga si Hesus nahigugma kanato nga iyang gipahigawas kita. Kini nga duha ka mga kamatuoran magpalig-on kanato matag adlaw hangtod nga ato makita siya sa nawong ug nawong unsa man ang atong tubag. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa duha ka butang nga nahimo ni Kristo alang sa among kasalanan. Salamat sa walay hunong nga gugma ni Kristo. Nari ka namo og sa iyang pagpalit sa among kagawasan diha sa krus sa Kalbaryo. Salamat nga kini magapalig-on ka namo
matag adlaw hangtod nga ikaw mobalik sa pagkuha kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.